coal. Ayo ta karon sa atong oil seal sa atong water pump. So para naalam mo yung idea kung say ilahnan kung ilisdanan na yung oil seal water pump, kung mapaminawan ninyo na ay murag nagataghoy. Diba na ay nagataghoy, nagawisel. So mao na nay ilhanan nga kailangan ato ilisa na to ang oil seal sa atong water pump. Diri na siya located mga cool. So first thing to do, of course, diri na to atong coolant o atong oil. O na may mali sa mong gibuhat, comment lang mo kung say mali. Kaya makatuon pud mi ba. Open for critics ni boss. Mga newbie pa lang yan yung mga kuan. Natutunan na po naman ni sa YouTube. Shout out sa mga napoy tutorial diya na wala Ano ni niyo? Makita ninyo ni kani mo ni silahang mga talents. kani yung sayad na siya otro. Sayad na siya mga boss. Kana mga boss. Mambato makita ninyo mga boss. Kana. Pasensya na kay Hugo kay Kugkuko. Kung makita niyo mga boss, oh sayad na nanay gas-gas oh. Kung makita lang ninyo, sigaan na to para makita jud. Kita mo na oh, nanay sayad. Kilid oh, nay linya di ba? Oh, tora boss. Kita boss mga linya. Nailhan sayad na ang ani propeller. Mo na mo taghoy. Sayad naman siya. Siya friction ba? So natanggal na siya mga loads. Tanggal na. Yang right side karang case cover. Diri man na nakalocate ang yang oil seal. So tanggalon na to ni na ay pin. Makita niyo na ay pin no kani akong gituyok. Tanggalon ni maibot na. Snapod na siya isa ka pin sa sulod. Itong sabay sa bearing. Tanggalon to, maibot na tong propeller. Makita na to ang oil seal. So di may mga expert mga boss sa amo po ning gistadihan, dili may nagpakahaw diri. Search lang pod mi sa YouTube, sa Google o sa amo mga kaila. Kana lang explore lang gud. Kay kita man gihapon ang maka benefits. So di ay remind day na mo nga pagtanggal ninyo aning cover, dapat ingatan ninyo nga ang inyong gasket di siya mabungkag, dapat buo gihapon siya para less gasto mo. Pwede pa ninyo siya mataod kay kung mabungkag na palit yung tagbag-o kay para kay inyong oil mag-leak naman na kabalo na siguro mga loads. Guys, tanggal na sa guys so kanyo tanggalon ninyo niyo. Mo ni ang pin. Maglisod man magtanggalan ni guys kay slide kayo, tusukon ninyo siya para matulak ninyo niyo nana siya ikuan. Kaniyang bangag dia sa kilid. Tanggal na guys. Ano ko siya guys, clean ko ni. Kani pod pin. Importante kay ni safety ninyo kay mga wala. Impas jud guys. Ako. Guys, last nga pin kaning naa diri. Kay naghawid pa yung propeller dol sa bearing. Manggalon na to ni ron. So as makita ninyo guys, tatanggal na yung pin. Mo na yung lock sa propeller. Same lang gihapon, na mo yung makuan, inyo lang i-push palayo sa iyang sa kaning propeller para matanggal. So natanggal na. So tayo lang yung pamagi. Yeah, diskartehay na lang na guys. Unsay mga kuan o uban sa diskarte ang pingi pod nga dili siya mga guba. Di pala biag persa ninyo. So, dito guys, tanggal na. propeller. Mo na yung propeller. Mo ni ang atong ilisdan. Sa makita ninyo, di ba? Di na siya level sa iyang kuan, murag ni angat na siya.
that is why kani matulak pud ni siya. Aha tong cover. Matulak pud ni siya diri. Kani angat na yang oil seal. Angat na yang oil seal ha. Ang propeller matulak. Oh. Taas na kay siya, mao nang musayad siya diri pagtaod na to ani. Sige, itaw please. Tuyo ka dito sa likod. Gahi na kayo nanay ko ano. Sayad na ba? Sayad na siya. Mo nang magasgas yon diri mag-cause siya og tingog. Oh, dili lang po guys. Dapat ilisdan yun na to samtang sayo pa. At sa wakas, natanggal na jud guys. Grabe ni ligwatay para lang matanggal ni. Turayang ko ano. Diyahang butanganan. Gahi ka siya tanggalon kay di lang siya basta-basta oil seal na pud siya bakal sa sulod. Mo nang haom kay siya. Ito lagi lang gilampiwan dire. So ayos, tanggal na. Taod na namo tong bag-o. Basta sa pagtanggal guys, ingat-ingat lang po kay gahi kayo, gahi kay tanggalon. O nang matanggal kay ang guma sa kagahi niya. Kay gabi kahaom. Kuanon yun, pangitaan na itong diskarte o pamagi. O dala pag-amping para di mga gasgas atong trangkis no. Yun. So guys, mao ni ang bag ko. Bagko kayo, original SGP. Atong timan-an kani nga portion ang nasa taas, tapos kani ang sa likod. Magilhan man nato guys kay naa may guide. Mao ni ang dapat sa atong taas o nakaprant sa tuwa sa pagtaod. So, mao na itaod na namo. Oh yeah. At yun mga loads, napasok na rin. So ang ilanan na to kung nasulod na siya, kung nasagad na siya, na pantay na siya sa yang diriya. Pantay na siya diya sa yang bakal diriya. So yun, success. Yun. Ilanan kung nalock na ninyo ang pin na naka perfect circle na siya, Sabay na siya tuyo ko. sabay na po siyang tuyok, means goods na siya. Taod na po na po siya yung pin, mga murag rad type na pin. So ano siya bang sulod na yun. Taod na mga loads kung makita ninyo. Mo ni ang gear para sa tong propeller, na siya guide sa pin para pag tuyok niya sabay tong kuan propeller. Open me guys to any suggestions kung na may mga dali nga process or unique nga process. Willing mi mo accept sa inyong opinions and other suggestions sa mga dali nga proseso sa pag-ilis aning oil seal. Open to critics pod or advices. So ayun, para goods ang lahat. No hate guys, just love everyone. Okay na. Okay na siya. Testing time na kung naapa ba'y tingog. Oh yeah, ito
test guys, painiton ko na to ang makina. Mga 15 minutes, 10 to 15 minutes. So all clear na. Thanks sa mga tropa, sa mga ideas, and sa mga nag-supply of parts. Ariel, thank you. All good na. So next time, kanina po namong ilisan. Isdanan na dyan guys. Labi nagmudugay na yung motor o 2 to 3 years. Kailangan na sa ilisan. Nanay magtingog. Nanay niyo padugaya, alis din na niyo dito.